Sa mga mobisita sa tourist spot sa Bohol, pwede na ninyong matilawan ang mga halal cuisine. Gibida ang mga halal nga pagkaon atol sa kasaulugan sa 7th Bohol Muslim Community for Peace Movement. Lakip sa gibida ang riyandang o Carabao, Papa Dalog, Tiyaparan manok, Tausog Tiyula, Itom, Chicken Curry ug uban pa. Natilawan usab ang delicacy nga tiyatig ug dudol. Ang pagpangita og halal food ang usa ka dakong hagit sa mga turistang Muslim tungod kay walay restaurant sa isla diin adunay halal certified nga pagkaon. Nang hinaot ang mga nagluto og mga pagkaong Muslim nga aduna na untay halal restaurant. Mipasalig ang National Commission for Muslim Filipinos sa Central Visayas nga moabag sila aron matigayon kini. Sa Bohol adunay mokapin sa 5,000 ka mga Muslim. Tinguha ni Bohol Governor Aris Umentado nga mailhan ang probinsya Muslim-friendly diin adunay mga serbisyo o establishmento alang sa mga Muslim. Lami jud siya, sir. Sa iyang kalami, makalimot ka sa iyang pangan. Bitaw, sir, ang gikuanin namo sa among gi-propose gining mga ni kay amo jung pangandoy nga makabutang mi og halal foods, halal restaurant diri sa Bohol.